RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Damian. 40 anyos. Minyo ug may 5 ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa bukol nga mitubo sa akong may suwang. Aron inyong hisabtan, sugdon ko silang nagplano ang akong asawa nga magnegosyo sa merkado. Ingon ini ang mga panghitabo. Dong, unsa ka kung mangita tagpwesto sa merkado? Para unsa man day? Ay, gusto magudunta ko nga magtinda-tinda dong bag mga sinina, mga chinilas baron. Kana magamit na sa mga tao god o magamit sad sa panimay? Oo, pwede naman na. Pero, mga pila masab kay puhunan anak nga kinhanglanon. Bay, kumusta ang cellphone nga akong ipayo ni mo? Yan na bay, okay na. Ay, salamat tao na. Testing ilag on. Hasga bay. Oy, na naman na pisto imong misis sa merkado bay, no? Oo, tawan bay, kaloy sa Ginoo. Maayo ka diya bay, oy. Inaba kay negosyo nga gadget repair shop, unya. Naasan mo yung negosyo sa merkado? Kaloy sa Ginoo bay, bisag ginagmay lang god, pero magkalaho tayo sa kuan. sa ato mga kinahanglan inadlaw-adlaw. Usa pa, kinahanglan sa namo nga mukayo di mayo kay 5 taon kabok lang among anak. Aw, mao sa noon. Aw, bay, okay na. Salamat ha. Pila gani kuha na kong bayad ani? Moro to imong kaon? Di na ko day. Kagamay gud sa imong gikaon. Puni pa to imong gikaon, oy. Di na ko eh.
Misula sa akong ipon. Ay, ginoo ko yung taon. Sige na magreklamo ng ipon ni mo. Ipaibot na lang na. Mawara masalang sakit ini, taon-taon. Manglimog-mog la ko. Ha, bantay, maginom-inom na sad ka ha. Sakit lagi sa akong ipon, oy. Dikit mada. Ako ning ibton ba? Gusto. Yaman di ay flyer dire. Madi ako gamiton. Kiring flyers ba? Okay. Nayabag man tingali ka. Kano sa man yung taon nagigamit ang flyers pa ibos ang ipon, oy? Sos da, maulian na eh. Mulian ko taon. Nasigim nagdugo ng lagos ni mo. Nagibtan ni mo anang flyers ang gigamit. Karon na eh. Karon, narot na ganin mo sa karon o sa tissue, pinahidan na nagsigig dugo sa imong lagos. Isang taong kadamian, oy. Asa mas Cleo? Ato ka magwangan. Ebe, suguan nga to, be. Palitag ice. Aron nga mahuno ni pagsigig dugo ini. Oh, kamusta naman ang imong lagos? Adiho lang naman sa pagdugo, pero mura nakabantay ko nga mura muhubag ni. Oh, mahubag na hinuon. Na imo naman nag-iibot. Jesus. Nalanig una-una agad. Basig feeling rasa din ako ba? Sige na. Atog na ko kay sayo pataog ma. Kadako ang hubag sa imong may suwang. Ngano man na? Kagiday, ambot na unsa ni. Huwag magiging mauli eh. Oh, tingali, resulta na sa imong pagbuot-buot o gibot sa imong ngipon. Gigamitan ni mong flyers. Oh, tanawa. Daghan na hinuon ang naamong. Hasta pang inabuhi na to, naamong pag-apel. Dailira. Kayo, absent lang sa karon ha. Tabangi ko dito sa tindahan sa merkado kay Murag. Dili, natamakalaom ning amahan ni mo da. Ma. Pag-una, gamay pangahubag ang mitubo sa akong may suwang. Hangtod nga nagkadako ni. Nga mura nag-u sa bata nga bag-o pa lang gipanganak. Napiktaran yun ang among panginabuhian. Ingon man ang relasyon namo sa akong asawa. Ug sa dihang gipatsikap nako ang hubag nga mitubo sa akong may suwang, magkinalan ko og 400,000, 400,000 aron nga maoperahan ko dayon. Ug sa dihang nahibaw ang akong asawa, dito nako makabantay nga wa nagigana ang asawa nako. Ugon niya. Dili na nako kaya, Damian. Pasensya na. Pero dili nako. Makigbuwag na ko nimo. Dira. Gipatay-patay ko nagmaayo kong lawas aron mabuhi lang ang 5 ka mga anak. Apil na gani ka.
Lira. Pero dili na ko eh. Kapoy na. Kapoy na kong paningkamot. Ayaw ka bala ka. Dadoon ko ang mga bata aron mas makakita kag solusyon sa imong kaugalingong problema. Lira. Luuyan ni mo ba yun eh? Gibiyaan mo sa pamilya ni mo. Nga, magkakaon pagkagtarong anak. Isod lagi ba yun eh? Isod gani iinom og tubig. Ampo ang tabay nga, naay makatabang ni mo. Maayo ang tabay. Paitay niyo eh. Pwerte na magila akong lisura. Hasta sa kong kaon, lisod na kayo. Gano'n na hitabo pa rin ako. Pagpakilimos talaga ko, no? Akay maluoy na ako. Maluin ako din sa merkado ug atagan ko kwarta. Isang kamay lang para kaon. Kalang tindahan sa unahan. Pangayo ko. Dementyo. Ibawa na ba, pinto supay customer. Salamat dong. Ay nalani kay 20 pesos. Pagkapalit ako pahan og tubig ini. Suwayan ako sa unahan. Kasi pag naimaluin ako. Oy, pahawa ko no din, hebe. Oh. Ayag panakot sa imong sakit din, he. Tingalig di malasog apel lang akong negosyo ni mo. Bay, kailangan lang yun kang mapopera na, bay. Kaya tingali unyag kanseros ng bukol sa mong may naong. I mean, sa mong may suwang. Asa malaki ang taong kong kwarta ba eh? Magkinala magdako nga kwarta para maopirahan eh. Ay, mausa lagi bay eh. Ay, misura bay sa mong sitwasyon eh. Nga pudpud na ganining uban na kong hipon. Unsa bay? Usa sa akong gikagulan gid karon kay samtang nagkadugay, nagkaanam-anam nagkawa ang akong mga ngipon ug gamay na lang nahabilin. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Una pangutana. Nganong midako manig maayo ang bukol sa akong suwang? Sa primero, gamay hubag raman unta ni. Posible ka nga tungod ni atong nagbuot-buot ko sa pag-ibot ini? Gigamit na ako ang pliers sa pag-ibot sa kong ipon? Ikadawang pangutana. Posible sab kaha nga na-infected ni sa paggamit na kong pliers? Itong mihubag ni maayo? Ikatulong pangutana. Kansiros ka ning akong bukol dapit sa suwang? Kung dili man, okay ra ba kung dili na lang paoperahan? Wa manggugoy kwarta para opera. Ikaw pat og katapusan. Ganong hastang akong ngipon, naghinay-hinay magkaibot.
Unsa magkahinungdan ini? Posible ka nga dunay laing hinungdan gawa sa tong nagbuot-buot ko sa pag-ibot sa akong hipon gigamit ang flyers, palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini nga akong suliran, Damian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sabak ko, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadaling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, yung saon sa pagpadalas ng mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diriba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osimia Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga smile while we still have teeth. Ha? Kay kung wala pati abito ganang tao nga imong ikasugat nga magbugot, ubida more negative sa mga tabo nimo sa imong kinabuhi ng adlaw. Ha? So we smile while we still have teeth. Gaan na atong buot, no? Nya kanang music ko, no, makatabang gina. Sa magtrabaho, kung mga panday magtrabaho, masag simento, mag-music. Pero to ilang hinayan kay basig hadlok siya sa masuko ko. Kung anong hinayan man, kusuk-kusuk gamay be. Nindot man sa trabaho na to nang naay music gamay, no? Musay musod ta og kining mga mall, di ba na mga nindot kay mga music paminaw. Kay miro gaan ang imong paminaw, no? So we smile while we still have teeth. Okay? So ato matatampo karong adlaw, Damian 40 ang pagidaron, Minyo, may 5 ka mga anak gikan sa Tuburan, Cebu. Maayong pagpaminaw din sa Tuburan. Bago lang ko din sa Alegria. Sa ate dagada mga suking tewa. Si Danday Bistil dia sa Tabuelan. Doon man dia sa Tuburan. Mga Tabo-Tabo family dia sa Tuburan mayong pagpaminaw. No? So, ang problema ni Damian, tungod kay sa bukol kuno sa iyang suwang. Kay tungod ba kuno ni sa iyang pag-ibot sa iyang ngipon nga buot-buot lang siya. Well, bukol basin og na-infected ni siya Damian, no? Na-infected, no? Dahil sa bukol in general, akong balikon sa akong istorya, namo kay gitawag tong cyst, na gitawag nato og tumor. Ang kanang tumor medyo solid tissues ang sud niya na bukol. Kaning cyst ang tusod na fluid, ha? Ug imo ning ablihan fluid ang gawas katong tumor tissue ang gawas unod. Hindi mo nimo bukol, ang ko kakita gyud po ninyo nagkadako ko niyang bukol sa suwang, basig na ay infection going on, no? Nga namaga kus na infection. Posible kay ngano man sa duade dentist des Tuburan, grabe. Ano ikaw ra may iya ko nung bira og flies. Hubag naman kuno kayo. Kulikado kay ngani ang mga dentist, Dr. Boni David, Dr. Iman Trusyo, mo ibot og ngipon, nang limpyo magani ang mga gamit ni gamiton. Ano man ilang mga pangbunot, no? Kani imong flies bisag na panay taya imong flies, kuyaw ani Damian titanos ka simbako lang ha. Ang titanos makamatay ba ang titanos. Kaya ang kagaw sa titanos makaapekto nya di na kaginawa. Ani mo hadlok na anang hayag. Kung kanseros ba ni siya agay bang paoperahan, Damian, sorry gyud kayo kay wa ko kita sa mong bukol. Akong ikasugyot nimo dool ko na diha sa labing dool nga hospital diha sa Tuburan. Kuswitog na bay hospital sa Tuburan. Pero I'm sure nasa Balamban, ha? Balamban, ha? Na diha dako ang hospital sa Balamban. Sa Alegria Asturias, di ko sure og naaba, no? Pero sa Balamban kibalo ko kay maganaan sa Balamban. So opori ka mungari sa Bugo. Mo naman tuyok naman lang dana dia, da? Patanaw gini dia sa hospital. In order to determine kung cancerous man niya o dili ba, ipa-biopsy ni siya. Kining bukol sa imong suwang. Sa labing madaling panahon, naaraban ni naong. Ini nga to bang head area including atong naong kuan siya. Grabe ang nerve supply dinhi og blood supply og whatever is the infection sa mata, sa baba, sa ilong, posible nga moabot sa utok. Nga naman doon ra kayong utok. Mara gud ng mga blood supply di ang nagdagandangan dia og mga nerve supply. Kaya og dugay-dugaya Damian dia sa Tuburan, Cebu. Ipatanaw ni siya ipabiopsy ning bukol sa imong suwang. Kay akong pagtuo kulang sa vitamins kay
Sa imong giingon ganyan sa drama, nagkahinay, panghurot, nagkataktak ang imong mga ngipon. Bata pagod ka, 40 years old pa ka, nahurot nagkahingo ang imong mga ngipon. So akong giyo nga, you smile while we still have teeth. Pwede may po ka magpahimog artificial nga ngipon, pero wala naging kumo sa original nga ngipon nga itong ginagamit, pero magkaon ta crispy pata, dili problema nga mahingo. Naligon. Mo inom ka, mo take kag daghan nga mga vitamin C or mga calcium para nga maligon ang imong mga ngipon. Patanaw og din test, tanaw og din test. Ayo pag bunot-bunot yang atong naminaw na to nako karon na usay may uban nga wala gi budget, hiktan ang ilang ngipon, higot sa doorknob sa sira nya, ikalit og lamba ang sira, taktak ang ngipon. Sura kuya mag-bleeding or ma-infected. Ang positive na wa kay gasto. Ang negative na ma-infected mo dako na man gasto. So damyan ni na kasabot ka sa speaker nyo. Ug ayaw na nig-usba nga magamit ka og plier kanang plier para na pang hugot sa truska o pagputol og tie wire. Dili kay ibunot sa ngipon. Kubida muwadan sa trabaho ani si Dr. Iman Trusyo. Bitaw media lang na pero go and see a dentist as soon as possible nga ipabayopsin ng imong bukol da imong suwang. So inaot takasabot ka so millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran once again. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa inyong sa atong mga Armen program. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tata Karaman. Dagang salamat o mayungan.